Giawhag sa Deputy Ombudsman for Mindanao ang mga batanong abogado nga mo-apply sa ilang opisina human giaprubahan sa Civil Service Commission nga paubsan ang qualification standards sa mga posisyon sa Graft Investigation and Prosecution Office kon GIPO. Kung kaniadto manginahanglan pa og por lo menos 3 ka tuig nga practice sa law alang sa kinaubsang posisyon sa GIPO, karon usa ka tuig na lang ang gikinahanglan sa GIPO 1 posisyon. Samtang kung buot mo apply alang sa GIPO 2, kinahanglan og por lo menos 3 ka tuig nga law practice ug di mo minus 5 ka tuig nga law practice alang sa GIPO 3 nga posisyon. Si Elan ingon sab nga ang sweldo sa mga posisyon sa GIPO kay moabot gikan 50,000 pesos ngadto sa 60,000 pesos. Wala pa nay labot sa mga allowance ug bonus. Ang Deputy Ombudsman daan ang nipahibaw nga duna pa sila'y kapin sa 60 ka bakanting posisyon alang sa mga buot mo apply sa ilang opisina.